Good morning mga ate. Mga ate mo adto sa taog merkado kay market day karon unya mananaw tag naabay kamuting kahoy didto. Kay gimingaw ko og kaog kamuting kahoy ba. Sabado man ugma unya basig kuan aw makalugar kita na og luto mga ate. Kanang lungagon na to or ato ang himuong suman depende na. So ato sa taog market madaghang display o kay Friday man tabo diri sa amo ang market. Diri ta mangita og kamuting kahoy. Asa ta kapalit og kamuting kahoy na bay kuan diri te? Dito sa Tumoy. Sige. Wa may kamuting kahoy. Walay kamuting kahoy diri dapit te. Tulag sa ono gyud kay nang kamuting kahoy oy. Lagi. Dire kuno sa Tumoy atong tan-awon. Mga bisul raman ni og kamote. Walay kamuting kahoy oy. O diha ra pero wa pa siya nag-open no. Sige ako ang balikon unya. Sige. Bitaw basig na ay kamuting kahoy anang sako. Sige. Mubalik na lang. Balik ra unya kay wala may kuan, walay kamuting kahoy. Daghang prutas unsa man imuha. Pili lang imuha ani unsa man ay mangga tag kuan o 120. Wala. Tomorrow. Good morning mga ate. Si Ate Juna buhulana na pud ni. Kumusta man mo mga ate karong adlaw? Praise the Lord mga ate kay ang atoang panahon dili na kaayo kislom. So nawala na sad ang ulan unya karon medyo nihayag-hayag nagsugod ang atong panahon. So perti gyud namong inampo mga ate nga ang low pressure dili gani siya mo progress nga mahimo siyang typhoon kay mabisig gyud kaayo sa Ate Juna mga ate kung naa gyud tay bagyo ba nga moabot. So praise the Lord, thank you Lord nga nahilis raman basig mahilis ra gyud totally ba mga ate ang katong gibalita nga bagyo. So anyway mga ate, atong Martes mga ate, murag Martes lagi to katong gikan ko og Bohol ba. Nanawag aga ko ang sister. Unya karon pagkatawaga nagpaibog sa nilungag nga kamuting kahoy kay what? Naglungag sila og kamuting kahoy. Kay naa may kamuting kahoy nga tinanong sila si nanay ug si tatay dito sa kilid sa amo ang balay ba sa Bohol. Nya karon manday na uli ko nang harvest na noon sila og kamuting kahoy wa na. What? Kahoy wa na noon ko nakakaon. So mo tong akong giingnan nga ato ta nang pag-uli na kog Bohol
nakahuna-huna unta mo kuan kanang nay lungag og kamuting kahoy ba kay kani bayang naata diri talagsara kay ta makakaon og mga ingon ana kay wala man pud kaayoy kuan baligya diri. So mao to mga ate nga gahapon Friday market day man diri sa Dalagit, hingsulay ko og adto og market kay namasin ko ba nga naay baligyang kamuting kahoy kay dili man gyud mawa sa ako ang hunahuna mga ate ag kato ganing gi ako natanawan nga nilungag ba nga kanang kamuting kahoy kay gusto ko kumukaon. So mao to nga niadto jud ko og public market unya pag adto nako dito mga ate wa may available nga kamuting kahoy oy. So mo to nga ang ending ang ako napalit kamuti na lang walay kahoy. Kamuti na lang akong gipalit mga ate, upat ragod pud kabuok ang akong gipalit kay pila raman ambot og mukaon ba si Kuya Amay mukaon sigurong nilungag nga kamuti pero tuhik-tuhik raw niya kana ragong tambal sa kahidlaw ba ang ato ang paliton unya karon naglakaw ko gikan dito sa ako ang gipalitan o kamuti. Naghuna-huna ko ug unsan jud di ay ako ang paliton para masatisfy ang ako ang murag katong na-imagine ba nako nga nagtan-aw ko sa kamuting kahoy nga naa gani laktik. So ang akong kuan gibuhat mga ate ni palit na lang pug ko og bugas nga pilit kay magbiko na lang ko kay maglaktik ko kay aron maka kuan jud ko nga nakakaon ko kanang nilatikan ba nya karon kanang na ay Sabado man ron mga ate karon nato lutuon ang ato ang biko. So let's go mga ate ato anang lutuon ang biko aron makakaon na ta og laktik kay aron mawa ang ato ang kamingaw og kaon mga ate nga kanang pagkaon nga nailaktik kay kini laging paibugon ta masuya-suya man pud ta. Nibukaw-bukaw na gyud ang atong gihimo nga latik mga ate. Magpaabot na lang ta nga murag mulaut na siya para mahimo na gyud nga latik. Unya ato gyud ning siyang kalingawan ug ukay mga ate kay aron kuan siya kanang di siya malunok ang ilawom ba. So anamon na to og ukay.
na ni ang atong nilungang nga pilit mga ate. Kani siya mga ate kay hapit na ni siya mahimong latik tanawa o. Kuan na siya nanay pagka-sticky gamay. Pero dili pa gyud ni mao. Kuan pa gyud ni mas sticky pa ni siya mga ate. Mga ate, mauna ni ang consistency sa latik na atong gipangita mga ate o. Kana o laut na kaay siya o. Okay. Mga ate, atuan ay siyang kuhaan kay basin og tamis ra kaayo ba. Unya diri man editso na to sa kaha ug butang ang atong niluto nga latik. So kung magkulang di atuan lang kung huwadlan kaysa manubra ba siya daan. Unya naman ko'y napalit nga kamote mga ate. So naatay masave aning latik. Ato ang isudan sa atong kamote. Yes, naana jud tay isudan sa atong kamote nga pinalit mga ate. Ug makakaon na pud ta og biko. Iniguman na tug kay mga ate, di atuan na pud siyang hapsayon ingon ana o. Atong hapsayon sa kaha kay aron gwapa siya tan-awon. So sakto-sakto ra gyud mga ate ang akong gibuhat nga biko kay kami ra mang duha ni Kuya Amay sad ani mga on. So inigumag hapsay ana mga ate. Ato na dayong tabunan og dahon sa saging. So kini maoy atong itabon mga ate kay para humot. Then atong kuanan og takob unya ato apon ni siyang pasigaan kay aron modukot ba siya mga ate. So ato asa siyang pasigaan og hinay murag paunupan ba nato mga ate kay para modukot unya humot baya kaayo ang dukot ani lami kay kanon. Yan man na ato ang biko paabot na lang ta nga modukot-dukot na siya. Hanggang na mo oli. Bagong ligo na among oli no. Bagong ligo na olili na mo. Matug na sad ka olili. Tanawa mga ate o si Yumi. Lami kayo iyahang katug. Basta bagong ligo gyud. Oh, kalami oy. Lami sa tulog sa among Yumi oy. Ang kamote mga ate ato nang gilungag o upat ra na kabuok kay pila ra man gud poy amo ang duha ni Kuya Amay. So hapit na siya maluto mga ate, maunay sausaw na to mga ate sa tuang sobrang latik. Kaon kag beko. Lami kaayo ang dukot ani. Mga untag beko mga ate. Na ay dukot og taman o. Lami na siya ipares og kape.